O karon sa tumulita gikan sa tong lokalidad. Giisa ang blue alert status sa dakbayan sa Sugbo alang sa pagpangandam sa pagsingabot sa epekto sa Tropical Depression Basyang sa syudad sa mga maabot nga mga adlaw. Kini ang nahukman atol sa tabong panagpulong niadtong Miyerkules Pebrero 4 sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council kauban si City Mayor Nestor Archibald Sr. o Disaster Chairman Councilor Dave Tumulak sa pagpasabot ni Konsel Tumulak atol sa eksklusibong pagiginabis Bombo Radio Cebu News Team ni ini nga ang pagbutang sa dakbayan sa blue alert status kinag-aghata sa mas taas nga monitoring og pag-prepared sa syudad diin ang mga barangay disaster council sa direktibang pag-activate sa ilang mga preparedness plans o pag-standby sa mga posibleng emergency response. Blue alert, pagpasabot na siya nga magandam ang atong dakbayan sa Siyudad Sugbo o ingon man ang ato sa mga kabarangayan gubikan ining nagpabili na itong hulga dili sa atong dakbayan. Sa ingon, ang ato sa mga ginikanan, ang ato sa mga bata naa sa ilahang mga panimalay. Si Cebu City Councilor Dave Tumulak agi usab og tumbaga niini ang dakbayan sa kahigibahin sa duha ka sektor sa north ug south aron estrategikong mapalapad ang mga disaster response team sa ilang mga personahe ug ekipo sinay higayong kinahanglan ang hinanaling pagresponde. Gidugang ni Tumulak nga mga suba sa dakbayan kay anaa sa mabaw og nga gilawmon tungod sa nakalabayng banlas sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 2025 busa ilang hugot nga gibonitor karon ang water level sa magianan sa tubig nga posibleng makapiktar sa mga residente sa dakbayan. Atong timan-an sa nga atong mga kasapaan karon gumikan natong bagyong Tino, ni mabaw ni sa pagkakaron. Mao ni among gikabalak-an kay ni mabaw manggod kato pag bagyong Tino ni mabaw gumikan sa daghan kay mga landslide sa atong kabukiran. Mao na nga ang atong mga atong mga barangay captain atong gitigom kaganina uboso sab sa pagpatawag sa Department of Interior and Local Government na kinahanglan yung magandang gitangdaan mo nga taas-taas sa preparasyon nga mga adlaw nga atong bantayan kalabot nining bagyo nga si Basyang. Ang dugang nga pamayag ni Cebu City Councilor Dave Tumulak giawag sa mga opisyal ang mga lumulupyo sa dakbayan sa pagpangandam sa mga batakang gikinahanglan nga mga supply sama sa pagkaon og tubig. Ingon man ang pagsigurong ligko ng ilang tagsa-tagsa ka panimalay og mabiling alerto ilabi itong mga residente sa mga flood prone area o landslide susceptible areas.